Nangaon mi sa mga inasal uban si BMAX TV ug ang iyang partner nga si Bro Loloy. Uban sa nato si Baby Magic nga sa katawa pa lang ma-in love na ka. Naman yung call 1.5 doon? Karon mga pre koy na po ligon nga bisita. Last upload na to katumang gilaag na to ang si Carbiner sa ilaha. Karon kita na jud gilaag nila. Bitaw joke ra. Nisuroy ni sila buhol para maka-content pud ba. Unya timing la pud kaayo. Naamin dire sa Ball Tropics. Mauna himamat pud namo sila. Mga buotan kay pre koy. Grabe mga batos-batos oh, punos gold do ah. Gold. Gold samot ani. Grabe sa idol ay. Kani oh, kinaidolan na. Kinaidolan. Grabe BMAX TV mga pre koy. Napuhala namang gold ah. Nalupigan namang gold. Dagan ka sila gold. Maupagani pag-abot nila. Gitagaan na mag-remembrance. BMAX TV t-shirt pare koy. Medium. BMAX TV. BMAX TV para kay. Og pagkasunod adlaw na pare koy. After na mo mag-shoot og video, gilibre mi ni BMAX TV og mang inasal. Sikyo. Gusto niyo kumita ng pera na sa bahay ka lang? Gumawa kayo ng ice tubig. Mga tapulan mo na po. Arang si Awa Jones Baby Magic oy bisag asa ibutang. Gutom na pre koy. Gutom na. Pak. Medyo gutom na ba? Kunya wala pa mong gi-order. Lami mong gupon yung mga inasal. Maong daghan kag tao. Mga inasal baka naman. Kisi-kising mga inasal pre koy. Kisi-kising bahaw bagong dinungag. Ug basta arigit mo kaon sa mga inasal. Maog gid ang pinakalam kani iyang chicken sauce. Ug tuyo ibaho ginalamian ka na pre koy. Bisan pag way manok lagi maka extra rice gihapon ka. Mekos sa insabaw. Yeah, eh. Grabe kalami gining manok sa mga inasal oy. Di gyud ta kabalibad sa extra rice. Nindot unta pog naay extra rice. Unya na pa sila extra chicken. Pak. Naman yung call 1.5 doon? Bakit yun yan?